Simulan na ang kulitan! Nakakaloka! Ito na! Ito na ang tawanan! Ang tropang uber-kwela! Umaariba! More sa umaga! I want more sa umaga! My only radio! Up you up, more sa umaga! I want more sa umaga! My only radio! Up, more sa umaga! More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! This is MOR 91.9. Basta MOR. Chiki Bay! Good morning, good morning, good morning, good morning. It's a sunny, beautiful Friday morning sa tahanan. Ito ang oras, it's 7:23. And it's a Friday! January 10, 2020 mga mings. Another day na mag-uban-uban ta. Another day na maghatamig pa good vibes and mamulabog sa inyo ang morning. Ang mga tres hilas de Carboso. Ang mga hilas na Oy! Garboso po! Okay tayo. Ayaw. Siyempre, good morning. Kasama niyo na ang inyong chubby, sexy, beautiful. Pinaka-feeling nga ang mega mga miyan. Itambok mo sa mga pictures ug videos pero sexy, cute sa personal. Moira De La Torre ng MOR. Maria Filingera. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Padaplin na sa makadung na mo aning atingog. Ano yan ha? Padaplin na day! Agay! Galangay ba? Ano yan ang hari sa mga hilas, mga igala? Itong pangit ng... Bro, sa likod na siya ni Brad. Lagi? Ang air na to. Wala mo nag... Dili karating yung... Medyo. Ha? Medyo. Hinay lang pero hindi naman ka-rate. Tandog Check. tingog. Ayun. Ang Jericho Rosales, nakita niyo akong post yun sa antran na ang akong transformation. As in! Parang bata to, di ba? Jericho, brother. Sorry, pasakay ka. Parang mag-leave na po siguro niya. Ah, no eh. Patay nga na galing mga comment ni Maria, ga-leave ni. Sige daw, Brad. Kanang 40 na, Brad. To 20 na, Brad. Ipas lagi mong kamot, Brad. Oh my God. Kanang sa antina, lapit, Brad. Kalat man. Ako yung kakasod no. TV. Kamusta? May kasunod lang yung stasyon lagi. Noon sana niyo, epekto na ba rin sa March 2020? Ito po ang baboy nga na Dimple, Bernie, Bitok-Bitok. Siyempre, kauban magyamo ni mong kuya nga swabe, ang pinaka-swabe, Rico Swabe. Batang pasaway at lahat sasabay. Hanggang mamatay, Rosta. Dadaling ko hanggang mamatay. Good morning! Thank God it's Friday. Good morning. Kung asam mo naminaw mo karon sa radio, nagtanab mo sa Facebook,
Kung asa mamabtan na mong signal, kung asa pinakalayo, layo ba mo sa Cagayan de Oro, basta mabtan lang. Tapos, naanda na ninyo kami every morning inyong ginapaminaw. Thank you very much. Thank you. We love you. We highly appreciate it. We highly appreciate it. And also sa mga nagapaminaw sa Spotify, just in case you didn't know, naapod mi sa Spotify. So far, updated pa naman. So far, ha? So far, Pero yeah. kasagara, mayroon man tagsugod, ani, ha? Pero salamat kayo. Bago na ako gi-check ang kuan sa Spotify. In fairness, ang Madaming daming nag-stream. dagay kapaminaw sa ato. 43% from United States. Oh, hello. Then, 36% Philippines. Wow. 15% Saudi Arabia. O 4% Netherlands. Wow. Yes. O tama ka si Habang Buhay nga from Kingdom of Saudi Arabia. O tama nga. Dami din naminaw sa ato diya. 1% from other station. Ay, sorry. Ayaw sa bikla lagi. Ay, Kay Balobia ka nga. Go, Marks ikaw, na. bito. Sorry na. Again, thank you very much. I-search lang ang Bitog-Bitog University sa Spotify. Yung. Okay, so among gina-upload dito ang So Balitagtakan far, o ang Tita B Show. So yun lang naman. Para at least naman lang po, naman ko tayo mga followers nga sukif, mga Cagayanon, pure Cagayanon nga mga listeners nato dati pa. Tapos tuwan na sa States o na sa laing nasod. Tapos kung basilan day medyo mingaon mo, Beke naman. baka naman mingaon mo sa vibes diri sa pampagood vibes diri sa Cagayan de Oro. So at least ang Spotify kamulumog exercise lakaw-lakaw kaya nakalami sa Spotify manggod. Pwede rin mo siya mo background. Bisa pa mag-check ka sa Facebook mo siya mong background. So mora to. So okay, bye. Dahil Friday, in fairness na si Lito. Alam mo si Lito, di ba, last na guest siya. Di ba, gi-attack ito yung ugangan. Yeah. Tama. O, kagapon, nag-text siya sa ako karon nga, kagapon, wala na ni Panaw ng iyang mother-in-law. Oh my God. Pero ganina, nag-report siya sa ako, happy pagyapon. Condol. Nag-joke pa, nag-presyo pa, ning bataan na yun. Para daw makamove on og dali. Tapos karon nana po siya ni duty siya. Pwede naman din mo duty ni batanan, di magmanggiha kay magkatawa-katawa beta diri. Tapos namatyan biya mo. Para mag-awkward. Baka gusto niya mag-laugh para malimtan ng problem. Sa bagay kuan naman no. Tapos ang t-shirt naka-Gucci pa. Ba? Social to si Lito. Herboso. Social na social. Anyways, 7:29 sa atong oras mga higala. Good morning. It's a Friday. It's a sunny Friday. Nahuman na ang translasyon. In fairness, naman? Peaceful Malinawon. naman. Okay naman. Gitry day og awat sa Manila ang atong style diri nga palibutan ang katong black na sa og mga pulis. First time nila gibot sa Manila og bunog ang mga pulis. Nagsinumbagay ang resulta. Anda naman nila nga dasok yun nga moduol yun sa kuan. Nga musaka. Kanong wala, susumbagay ang resulta sa pulis o kuan. Luya, no? Ito. Yes. Matyanan mo karon. Saban. Kasi yung saman, di ba dapat, yan? Mapamasub. Ako lang sige na, ay no, hilak eh. Kanawa di mo diyang respeto man sa pamilya si mong asawa. Dapat Masalubon ka, ganina nag-report ka sa merkado, burag happy pa kay ka. Nag-joke. Di ba na, wala ba na sing tuhuan na, tinuhuan na? Wala. Insensitive lang yung ka nga pagkatao. You know what's insensitive? Insensitive? I don't know what insensitive. Kana kung magtanaw sa pagba. Insensitive. Okay, Rabito ka? Are you okay? Okay, Ray. Dapat karong panahon na nakasakiliran si mong asawa. Comfort me. Sabay siya. Dili si mong uyab, makasabot man na yung mong uyab po. Nag-worry pa mga sa nabunog na taxi dito kaysa... Dapat nakasakiliran karon si mong asawa, nakadito karon Natulog pamilya. na sila. Natulog. Ang mandapit gihaya. Para sa makanan na. Nasa? Sa makanan. Sa balay mismo nila dito. Dito siya magulang ng balay. Kano sa man lang last vigil? Saturday.
Saturday. O ipanawagan ba sinabi yung mga relatives na wala nakabalo? Sa kuan ni alubihid, mga makalaging man siya. Lagi makalaging. Pwede pagid sure. Yung asawa niya, Ipagit sigurado. sigurado. Sa sure. Sure daw, kung mo ba na yung giminyoan lito? Klase nga pag... Makalaging Fernandez. Aha. Diya sa may kuan alubihid. Kasi pangalan si mo, full name si mo ugangan. Erlinda O, tanaw din na po siya. Sa sure man si Erlinda Fernandez Ratonel. Ratonil? Ratonil? Ratonel. Ratonil ba itong akong fan niya naghatagan ning or akong follow, dili fan, sorry. Akong follower nga kuan. Naghatagan niya akong sapatos. Dili sakit ila ka? Weng Ratonil. Sige, Mo ba, tingki. Condolence. Condolence, brother. Okay ra ka, brother? Dapat Okay. nakasi How are mo. you feeling right now? Naka sa kiliran. Dili okay sila kuan. Puli-puli mig nas kilid. Sabi, kumusta tong Violet? Ha? Okay na to ba eh? Ha? Dito, condolence sa pamilya, mga igala. No? Ilang pilay edad ni ano, si Moga? 58. 58. So, ayun, wala lang yun nakatungtong sa 60. Natungtong sa So, again, sa tunay tapos siya natulog. tulog. Tapos, pagpuka, wala na. Gagagok na siya. Oh, wala na, bro. So, pag CT scan, may blood clot sa iyang utok. Dili kito hinga og karne gali. Na-stroke na. Sira gulay to. Pero dakong lawas, dili po. Dakog lawas to. Oh, gulay na makakinahon. Dakong yung lawas. Dako na daan. Anya, huwag ka mabala kasi mong kaugalingon. Dili. Okay. Mau galing. Wala ka. Ako hingin na og diha ra tataman diha. Dali ra kay pagkasulti. Una lang mo eh. Dagan pa may apasong nga equity. O say, topping niya, brother. About Cool ba na eh? Kuyaw kayo. Ay, basta. Ba't swabe? Kuya, ginapin Ha? Gikasagi karon nga repatriation program sa gobyerno sa Pilipinas. Ano pangalan? Sa nga program? Repatriation. O, pakisulti daw lito. Riat tuition. Sa ba? Basta kay pa-evacuate, force Ipa-outro, evacuation. ipainahin na itulong. Repatriation. Sige, otro. Ri Pa. pa Triation. Shin. Okay. Repatriation. Repatriation. Fast learner. Kuyaw mo na kayo ni. So, sa diyan to din ng repatriation. Sana? Actually, muna siya ang pamaagi Wala na. tayong oras din ito na isgutan ng traffic. May ipabutan sila sa safe place karon. Ang problema, kay mostly ang mga nakontak dito ng mga OFWs, di pa gusto mo uli. Alang nga nakautang bayana. Sa bagay, no? Bobe na isip din alam, Brad. Siyempre, ang kita government, we want their safety. Yun. Ang problema, kasagara ba sa tong OFW, nangutang, nagloan, Mga nag-invest. para lang yun makalupad dito sa laing nasod. So, munang usay na pag yung mga agency, di ba? Kanang mga fly now, pay later. Ay, tama, no? So, Wapa na bayran? bago pa lang, munang di pa nila mahatag yun ang sweldo kay napa may bawas. Tapos sa ilang sweldo, ipadala kay ipambayad pa sa loan. Taon niya karon mo uli na diri. O, safety lagi. Pero problema, awa na po yung makaon ng pamilya. Tinood ba na nga istorya? Munang bisang mo yung kagpapauli, di mapauli. Nabay ko assistance? Naman daw, build program sila ipatrabaho. Pero mo lagi Sa na... Pilipinas? Oh, pero di lang sure kung unsay Kadagan kayo, dili panggaling, kulang pa manggaling. Sa bagay na. Tapos pilay sweldo ba dito, di ba? Oh, tama. Compared diri lugar ba? Nalagi ito, sa tuwa ganina, aya pa sila in taon nakatilaw, biya. Tama, naalala ko na, di ba, nung na-interview ko katong idol na ako nga vokalista sa Daybreak Band sa una, na nawala man siya, kaya nag-Japan siya. Wala niya kipakita sa picture. Nag-construction dahil sa brad. Ha? Construction, tigtao na ng, unsa kaninang, anang, Trasis. Asa? kanang parbutangan ni mong speaker. Kanana, si Tao. Run this mother. Ding. Si Okabels. Okabels. Tigtao na sila scaffolding, brad, sa kuan ba dito? Dito? Oh, pero dako kay sweldo. Kisa I-times to pa ang manager nga sweldo diri. Wow! Sana all. Diba? Pila ko yung sweldo manager, 50,000.
70-80. I'm sure of that. Sana all. Pero grabe may dako kayong silyo dito. O, ka Maria. Ano magay? O imagine ni mo. Tamo ko muli sila. So mo na ang problema ko bang pinadi pagin muli. Di lagi. Bahala Majority. Pero sa bagay, brother, dako kay ng Iran na nasa tana ang Mindanao galing. Na nasa tana ang gubat sa Mindanao, na nasa tana. Pero kung for example, maging ubang nga naigubat sa Marawi, ta uban dili man ni Cagayan, naikuan dili man to Cagayan. Anto ting pila ka oras pa man ang Marawi sa diri sa toa. Lagi na. So may tag Iran, basi ka na pong uban na layo sa kayo, basi sintro, layo sila sa main ano gyud. Kaya di ba, nagpalupan na biyang mga missile dito sa mga... Sa Iraq. Sa US diba? bases. US bases. Oh. Yung madamay ka. Naalala ko tuloy nung mga Saddam Hussein time na akong papa na nasa Saudi. Oo, tama. Si Eugene Skispar siya itong nga time. Kagawad, si Itong mga Kagawad. panahon ba sa dami ng... Layo na ito sa ilan, Dulra. Makita ni mong missile sa taas, oy. Pandamay. Tabok-tabok si papa itong nga time na dito. Pwede ka po makauli. Kaya naman ko sa Harvard ito nag-eskwela. Oh, sa Harvard. Nag-eskwela ka? Harvard. Mo na nga Muog University si Pipana. Ako mo nasa Harvard, Mangagoy, Bislig, Surigao del Sur. Siyempre, again, tinod na, dili lalim ang trabaho sa mga OFW. Mobita ng, makarelate yun na si Zed Hernandez, pati na si Juan Oscar Samson Jr. Na ba kayo mga relatives nga nag-abroad, Oscar? Naghihapon. Asa dapit mo? Nasa Dubai. Diba? Alajay. Sa Dubai, di ba? Di lalim ang mga trabaho nila dito. Tama? Ga-video call gapon mo dito? Dili, uy. Imong ate, imong isun. Actually, akong sister, nakatuon yun siya sa kato kung ipang-train ako sa una, like kanang mag-forma og mga balloons, yung nagamit niya actually dito. So dito? Kung nakita na ko one time, as naka-natouch yun akong heart, kay fan magid ko ni Mickey Mouse. So, tingala ko, nag-send siya picture, Mickey Mouse nga, mascot. Mascot. So, natin siya nga, ako ba yan nang nagsuot sa Mickey Mouse? Kababae ni mong dako siya nga, inganig na din niya kung asa dapat pwede, di ba? Hindi ka magbilig trabaho. May trabaho. So, mo siyang mascot sa Mickey Mouse. Tapos, sideline niya. Sideline niya nga trabaho. Ayun, actually, napadala siya o kaning package. Tingala, mo kadagan ba sa mga bond paper, sa mga coloring materials, pencil. Ang iyaring kwan dito dahil pag na mga event, mga birthday, mga kiddie party, siya nag-assist. Ako na yung mga sobra-sobra. Then, dili naman siya ginagamit o balik po sa katong mga kliyente nila. Ginapa-take out sa lahat na ang mga lapis. Sumuna karon magpadala siya. Kung saan man yung gipadala, puro School mga supplies. lapis. Pero may na lang ang para magamit. So, gareklamo ka. Wala lang, nakorat lang. So katong mga anak de sa mga OFW relatives nga kung makapangayo mo muramugan ng kuan mga Demanding punyeta mo kayo. dagko. Hey, Macarena. Hey. Please lang ha. Chill. Minus-minusin na yung pagpangayo ninyo gawa na namudyot na sila kuan na. Pasoko pa. Anong kamay naman kayo gipadala? Naman to kasaburon. Mga palikog iPhone kay kuan, imong pagsuya-suya ha. Kanang usahay pag video call mas unahon pa nagpadala na wa man ka nang umusta. Okay ra ka diya? Kumusta ang trabaho? Pangumusta sa uy, kumusta na ka diya? Kumusta ang trabaho? Hago kay ka. Lagi hago ti padali ko ana dayon. Aya pa. Segue. At least medyo di kay halata ba ang imong tumuog tingo sige lang pangayo. Tama, at least. So that's why we understand katong nadia sa Iran karon na kuan. Siyempre ang tumong po sa gobyerno to be safe kaysa patayng lawas ka di ba na matibag ulang nga nagpadala og ni uli na nga gikulatag maayo sa amo. Lagi no. Sa Kuwait ba to? Looy kayo. Ang ulo Grabe. Gikulata anak. Kaysa ila dito madami mo sa gira, gusto sa gobyerno, siyempre gusto nila nga mapadalang gid mo. Ta siyempre nanayo sa mga assistance, pero kaburo na ka sa assistance. Pila Raman na di man na mugro. Tama. Pag magasto nimo na wala na. Human. So that's why makasabot sa ta sa mga OFW nga medyo na sila hesitant pun nga. Di okay lagi mi diri safe ra mi. Layo raman miya ng giingon nga gira nga part. Miski pag 1 kilometer na lang. Anak, kay siyempre, again, ang giutang pa na ang imong ticket sa paglondi ha. Labi nagbago pa lang ka. Sa baso di lalim. Please, kita po ng mga nabilin diri nga natin mga OFW nga nasa gawas. Please lang, prayers, pag-ampo, kumustahon na to sila from time to time. Tapos,
Katong mga estudyante, ipakita inyo mga dagkong grado. Yun. Katong mga kwartang ipanghatag, itanaw ninyo ang pag-level up. Di ba? Kung sari-sari store, na imo ng mini-mart karon, gano'n. Yun. Ang imong mga gamay nga motor-motor nga habal-habal, karon jeep na. Yun. Katong bago na nga jeep, bro, mga wifi na. No? Oo ba? Oo. Egypt. Katong yung balay nga isa palang gabay, dus andanas na. andanas na. Ang anak at Katong yung duha ka anak, upat na ron. Hoy! Asa gikan? Basta nagala. Gipadala ang kuan. Similia. Pero kidding aside, please, no, atong unaon sila. Dadi lalim, please, lakay kayo mo sig palabig. Si pahangyo diya, ha? Dapat galing, ang ako gid talagang suggestion sa mga nag-abroad, ay gin mo pagunahon nga, dapat na gin mo ikaw nga, dapat for 10 years lang, or for 15 years lang, ka mag-ipon, i-invest, kay para dili gid forever nga nara sa abroad. Sus na, naalala na ko. ihulog para maka-pay out. Mo ba naitabo nga drama sa akong auntie, bro? So ni Eugenski, ni Papa. Si Antinday. Oh, si Auntie Edith katong nasa Tagum. Kuan maginamo to isuna ni Papa. Ang akong uncle dugay gid ba nag-abroad ba? Since mga bata, baby pa ang mga hantod karon nga nang graduate na lang sa college, bro. Napagyapon. Sige siya po sa abroad. Hantod niya niabot sa point nagipapauli siya kay nasa sakit. Ang nakasakit pa, ang iyang sakit severe na. And how many months namatay ra dayon si uncle? Yay. Kung imo na ang pamala, burag kumuto nimong kasing-kasing, brad. For the longest time, manidako imo mga bata sa mga panahon nga nasa mga performance imong anak sayo sa school, wala ka diya, family day, wala ka diya. Kaya nagkayod ka. Hantol nga na-realize nimo nga sa dako nga part sa ilang kinabuhi, nagkadalaga sila mo ba mga critical na part nga naman magkadalaga kanang part na kuan. Diya nga area mga gala. Wala siya diya. Pag uli pag iniya pila ra ka months, Balik na sad. wala sa ibabalik kay severe na yung sakit, then namatay siya. Di ba? Grabe, borag makasakit kayo sa naon. Munang please sa mga OFW, iplano nyo daan for 10 years lang bata, 5 years, or it's either kung pwede after ani kwaon ako kung pamilya. Yun. Kaya na may nga na, di ba? Nga apilo na nako diri Plani Sheila Joy Labrador nga nana sa laing sa gawas karon. Eventually yung gidala iyang anak o iyang family, so na sila dito. O, di ba? Mani pinaka the best. Si Daddy Alden mo gyapon na iyang pamilya dito. Dapat ingana ang direksyon kaysa kanang dugay na ba. Mudako na lang kasi mawalang sa naman ni kalayo na may kuanani. Matiguang na lang tani nga anto nakita na dala anto lang imong anak di kaila sa mo ha. Who you? May pagulikol. Muna na ma-hurt gali kong Papa Sona pagmuli si Papa Sona sa Saudi. Ta siyempre mabaguan man kay mo may Facebook Sona. Abo ni makuratan ka ituman na sa kong papa Lago na kayo ba? Pag uli pa, kaon din mo, medyo na plastikan gamay pa, I miss you. Pero wala giburag, lagi na igap, wala man gini mo na feel, kaon mo ni Papa, lamig kayong sudan na mo anak. Si Papa, ganahan man mga kuhan, sipu, sana. Ganahan kay kasabak si Papa, kay mga bago man, mga chocolates, mga, katong sa una, mga computer, Sega, ganahan kay ang bata. Pagkaon na rin karon. Siyempre gusto ko mangutaan na para na-banding ni Papa. Kaya ako ang magulang. Mag-create ko conversation. Pa, kumusta man yung trabaho dito, pa? Okay, ragid, anak. Kaya din, anak. Pa, kano siya ka muuli sa inyo? Bigig. Yeah, pum, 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 pum. Niuli na si Papa sa balay. Tapangutan ni mo kano siya ka muuli sa inyo. Asam din siya nagpuyo. Hey, Macarena. Diba? Di ka makuha na. Dili ka masakitan na nga. Niuli kasi yung balay. Pangutanong kasi, ang akong intention na to was, mangutanong lang kung sa kano siya mubalik na po dahil sa Saudi. Number 1, nakapapasakit kayo. Kano siya kamuli sa inyo pa? Ako man yung balay. Number 2, mupagay kong pag-abot, mangutanan din ka kano siya kumubalik. Speed it up, speed it up. Limang kasinatian ni Papa. Munang deserving si Papa sa iyang brand new nga Fortuner. Di din mawala. Isingin yun ang pagkahilason yan mo may gal. Good morning ko dyan ni Eugene Skispartsky nga nakabata. Kagawad yun din. Sure na ba ito mo dagan siya kagawad sa Barangay Balulang? Sure na ba ito? Sure na ito eh. Surbi na ko sa dalan.
Na-restro na siya. Nga naman sa salanaw na-restro. Wow, Nag-jogging na. Good morning ko dahil sa akong guwapo. Nagkabata niya akong papa. Diyan sikreto pa, nagkabata lagi pa. Tirag bata. Peter. Peter? Oh, napo natin ba? Peter. Akong earpads, titiis ang schedule siya, tikuha sa mga apo. Bisag asa nga side nga apo. Ay, kitawa Maria. Gabis pa kung makabundak yung makatawa ni si Maria. Kitawa Maria mo katawa na. So funny. Naman kayo pinasumpay. 7:47 na ito ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong bumangagiahak upay akinindughan ko ano lili ako maskamak unsa mahinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Bayo ka lang ng Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Nico. Just call me, my name is Nico. MOR, dili ko katulog sa akong sitwasyon karon. Amor, I did not sleepy for my situation. Wow kabalo kung unsa akong angay buhaton. I don't know why to... MOR, kipadako ko sa akong ginikanan nga naikahadlok sa Ginoo. Amor, I'm longer my feelings. There's what do you mean kahadlok? There's an afraid. There's an afraid captain. That's So, right. hindi sa kahadlok. Hadlok. Afraid. There's an afraid to the Lord. There's longer there's afraid from God. Naikahadlok sa Ginoo. Afraid from God. Offered. MOR, sa high school pa ko, abi galing sa akong mga ginikanan nga magpari ko. Amor, during my high school time for my parents and being a father. Being a father? Pari, Father. priest, manggod. Ha? Priest. Priest? Yes. Abi sa akong mga ginikanan nga magpari ko. For my parents being a priest. Priest? Ay mo mang F no. P Priest. man na, P. Priest. Priest. MOR katong high school ko, matag first Friday mas nako ako ang tiga assist sa pari. During my high school time, MOR, during my first Sunday of the month, I will assist the party for Mass. Oh, priest lagi. Priest. I will assist the priest. I will assist the priest of the Mass.
Kompleto rin. Ganahan kay ko kay usahay, ihatag sa ako ni Father ang halad. I'm happy, MOR, because my freeze to give a halad. Offering. To give the offering for me. Apan MOR, dito na usamantanan sa dihang nailan ako ang babaeng si Wena. But MOR, there's a chance when I met the new girl, the name is Wina. Pagkagwapa nga babae. He's a beautiful girl. Pagka-bright nga babae. He's a very handsome. Bright? Intelligent? He's very intelligent kind of girl. Hamis og panit? Smoothly skin. Morenahon? It's kind of morena. Meron ka ng mga morena ba? Og MOR, nakaingon gyud ko nga di ko magpari. MOR, the time that taking myself, I did not be a priest. Bosa nagpatabang ko sa akong mga amigo unsaon pagdiskarte aning bayhana. But there's we met the friend how to court the girl. O dili nagsugon akong gumangyan. This is the starting of love life. Yo, sup, yo? Pre, pasensya kay gahapon, pre. Niuna na mi, pre, sa Siya, magibiyaan. Niuna ko sa Chikabams gahapon. Uy, Nico! Nico! Yes! Nico! Yes! Nico! Yes! Nico! Yes! Maklaro tang ikaw si Nico. Nico! Yes! Ikaw letter sender ka ron, ha? Yes. Brad, tong chicks gahapon ba, nga ako naila primero. Ako ba pinakamayo sa inyo? Diba, nisibat, diba, pa, kwan pa to, pa kipot-kipot pa siya, pa maldita-maldita. Kato akong yatag sa imo? Ay, ako ato, ito yung mga bakang to, eh. Ay, kag nilakwan to ba? Uy, baray pila sa hita. Maklaro mo siya, kato nag-shoot siya paglakaw, no? Bato lang kung magstulak. Baray pilasa na yung hita, eh. Lagi mo lakaw, murag ka na. Kato yung amiga mo igidala. Ha? Wala akong ka-istorya. Primero, dili pa mo istorya. Maldita kayo, mura tarog isnab kayo. Ipakita ko lang sa latest model sa iPhone na pasilpi ta. Nakita man siya nga ang kamera daghang kayo. Oo. Ha? Lain mo ito imo kay lima kabuk ang kamera. May lain pa. Ni-smile na yun. Dito, posa. Niuban sa mga brad. Naman ni sipad. Iyar mo itong styling nga ka ng pa, kung malita-malita. Nibika dito siya. Karong bulan na lang na, ika-25th na ako to. Karong bulan na lang ha, sa 2020 ha. Ayun lang to kwintaton sa 2019. Ha? Kisa na? Ambot ka. Wala sa dani na. Katuyin mo, brother. Wala na. Backstage na ako gitira. Wala na eh. Wala pa kayo mo nagbago, brad. Dagan CCTV dito balay. Grabe ka. Pusa gabon? Pusa ay. Brad. Basta chicks na itong istoryan, Brad. Atong amigo tanawa. Okay. Lala na rin. Brad. Dugay-dugay naman kita barkada, Brad. Brad. Bayot man siguro ka. Brad, may pamuamin na lang ka, Brad. Nga bayot ka, Brad. Madawat na mo. Hindi ko, wala. Kanay mong lalimang kanay mong naong apiki maginino compared sa imo, Brad. Kanay mong murag turko ko na. Tanawang kamera, Brad. Tanawang kamera. Kaya isa ra gani, bayot na. Naka-good ship pa nag-t-shirt. Tapos, tanawang ilong, taloy-toy kayo. Grabe. Murag turko. Turko nga way ar. Toko na, bro. Grabe sa naman eh. Kung pamatsoy lang, mas gwapo ka sa mga, pero ambot lang. Pag abot sa chikabam, so zero. Bird, bayot mo siguro, ha? Di mo ko ingon, good bird. Saan na pag-ingon, bird? Ang problema sa imo, Brad, in love, magugangan ang focus kasi sa kababae ba?
Di mag-discard. Ang mga babae, Brad, lapay ra na. Nalo, uy, masana, Brad. Uy, yung inang na Nananigawas sa pa ng pagkapastora niyo. Uy, kikita ba kapugan? Uy, kaya akong inahan, babae. Mangonsinsya man dayong kadayon. Renood man na Ya, imang igsoon yung anaanin niyo. Ganaan ka mo. Gawas mo yung pagkapastoro niyo. Sige na, ikaw na. Ang amo lang ba nga, at least mo maka-experience ka? Asa naman tong babae nga katong isa mong gingon nga idol kini mo si Nina. Si Nina. Si Nina, buot man ka. Wina. Si Wina. Wina. Ay, silingan. Pila kain ang Wina. Basta kay tuloon. Asa naman to imong gingon nga imong pinaka-idol? Naka-sulti na ka. Wala pa, uy, lisod ko. Sa bala Gapon, nagkita mi. Nagtumig pudsin na ngaon. Asa mo neto sa? Pudsin. Ano nito mo sa mga kadina na nga to? May tugalig o busog. Tapos? No, di ko kay ngumra. Uso na paging... Pero musugot siya nga muuban mo. Ano gani mi? O di nakagusto na sa imo, ha? Naunsa. Di ba ang babae, pang muuban na sa imo, nakagusto na. Nanganggat po siya Bern nga mananaw, migsini. Oh, sus! Bahala na! Maulo ko, Bern. Bahala na siya pag-iyon. Sa ngalan ng muuban sa imo mo, Nangangkat pagigsini. Nanganggat siya, Bern. O, Dabi? Maulo. Nagsayal. Oh. Ay! Kada bitong gitawag nilag miniskirt, ina ba? Unsa ka mini? Kagamay gid kay mini man. Kung imo pa nang pagamyan ang mini skirt, may mo na ng micro mini skirt. Nalis. Kung imo pag yun ang pasakan, mani na. Bitong Brad. Ang nakatabon iya ang palad. Ha? Iya ang palad. Grabe ka mo ba gid? Lain na ang tawagan na. Mini. Brad, nakagusto na sa imo, Brad. Uy, Mga- hagas man ang babae mo ban sa lalaki nga musulo pag idong micro mini. Wala siguro, Brad. Ay. Namantiwa. Ha? Namantiwa. Nasampungan man. Nakagusto mo na, Brad. So may gulatan nimo. Maglisod kong ingon, Brad. Ay, sao na, Brad? Siya pagdiskarte na, Brad. Ay, Di. Uban na siya. Abay sa mo. Oh, Abay. kami bala. Hong may unsa mo isulti po nimo. Sige. Ana, larga tayong pa. O, Larga. tiksi. Ingna dito nga. Brad. Mm. Huwag ko, Lord. Ay, naunsa. Kadinos pag initawanan eh. Sige, magpasalod, mag-share-alod minimo. Basta ingna siya, magkita ta kami abay. Hong minimo, ha? Sige, pre. Tamoy i-discarte, ha? Ano man, Bri? Asa naman to, Nana to. Asa? Nana. Muna si Wina? Umo na siya, pre. Oh my God, kagwapa, bagay kayo. Hi, Nico. Ay, friend. Akong mga... Parang neneng di ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. I love it when you call me señorita. I wish I could. Ay, Wina. Hi, Wena. Tinuyo day ang gingon day nga gwapa giday ka day. Dini, Gwapa giday ka day. No. Kamis, Brad. Kamisa kay Brad. Sa pag yung... Oh my God, Brad. How are you? Kamusta mo? Sorry ka, ayaw na dugay Bunta ko. rin ka kaamang giday si Nico, Brad. Tama lagi. Sa picture gini ba? Sa picture gini Brad, siya mura na magida kong ganahan, Brad. Pero mura ni putiun, Brad, nga okay kay Brad. Okay kay. Mo, diya? Ang sininyo gino? Hung-hung uli. Di, nangina. Kani magod si Nito, dagang kisa kipang sulti about si mo, ha? May do kay mo kanta. Sure, Sample, Bing. Hey. Di ka itong bago ni mong i-upload. Basta ito ang kanta. Kato lagi. Sige. Hey, have you ever My God. really reaching out for the other My side?
My God. Ganaan ko Nico! sa inyo, ha? Brad, bantog ra day, Brad. Brad, di ka abay sa kuma, di ka sabay sa kuma. Asaman mo? Win. Ako na dito. Order, Brad. Abay, di kita mo doon. Ay, waiter! Ay, lami, kanang... Don't mind. Uy na, just don't mind us, ha? Huy, ayaw. Di, okay. Di, tagalan na mo kayo. Di na mo kayo isulti si Nico. Nico, story. Ina nga, gwapa kayo siya karon. Win na, gwapa kay kakaroon. Igna nga mura siyag anghel nga nahulog sa langit. Win na, mura kag anghel nga nahulog sa langit. Igna ang lami ang manok. Ang order mo din ato na sulit. Ikaw, ha? Thank you, ha? Gwapa, gilay ka nga. Bisa mo na yung kakagwapa. Samo po yun, Igna nalahian nga, na ba? nga sukad na ilata ka. Di na ko katulog. Sakit kay ka. Sukad na ilanta ka. Dili na ko katulog. Sige. Win, sukad nga na ilata ka. Di na ko makatulog. Kuya, Bi. Ikaw, Nico, ha? Ina, Brad nga. Sige, Mutuo ba? ginapakilig. Mutuo ba ka og love at first sight? Win, Nick. matuog ba ka ng love at first sight? Nico, uy. Ayaw nilagay po yun. Always ba? Pangutan nga, mura kag future na ako. Win, Nick. mura kag future na ako. Ina time machine ba ka? Time machine ba ka, Win? Ano si time machine nga, no? Inanan, mura kag akong future wife. Mura kag future wife na ako. Uy, pinanalap eh. Bayad sa atong order. Bayad sa... Bayad sa order? Di, save. Ako madili pa atong bayad sa... Bayad sa order, bayaran. Na, kwarta. Kwarta, na, 5 mil. Uy, kanibitin yung amigo. Sige, di, ikaw lang mo, focus. Brad, Brad nga, dugay ragin ako ning gitago-tago akong gibati. Win, Nico? dugay ra gyud ako gitago-tago kaning akong gibati. Kabalo ba ka nga matag gabi ikaw ragin ang nasa kong una-una? Win, kabalo ba ka sa mata gabi ikaw ra pirmi ako nasa kong una-una? Actually, Nico, pareho ta. Ikaw Oh my God, isa ayun, ko na naraman ako din. yun. O ina, yes. Ano yan? Igna Brad nga, mo naman suri ning gingon nga gugma. Wait. Mauna ning giingon siguro nila nga gugma. Oh my gosh. Nico, murag mo na kid ni Nico. Katulas akong itlog eh. Katulas akong itlog eh. Ay, dito. Dili pa. Apil pa lang ako. Ginamos ko no naputang gid. Inay na nga. Pwede ba nga manguyab nimo? Pwede ba manguyab nimo, Wina? Seryoso ka? Oh, seryoso kayo. Oo, seryoso kay ko. Actually, tuginan ako nagihulat ng pangutana pa. Naram din. Ina ba? I love you. I love you, Wina. Uy! Kapalo ka, Nico, dugi na po ko nakagusto sa imo, ha? Bawag utot diri. Bawag utot diri. Dili to apil. Alam mo apil kinina nang utot tong abo. Sorry. Ay balik. Ina I love you kayo. I love you kay Wina. I love you too.
grabe spooting kay brad ah. Pre, kanang Spooting man kay lagi. Nagdadala mga flowers. bis. Asa mga padulong? Paspas kay panahon pre 1 month na mi pre. Salamat ninyo. 1 month na dito? 1 month na mi pre. Na-commercial lagi tagkajut gamay. 1 month na mi pre. Naiinig Amo, ko 1 magyahak na. 1 month na dahil. Dali ra kayo 1 month na dito bro. Gani kay pa. Katulaging nagtudlo mi si mo nga. Kato. Salamat kay sa inyo bro. Sa Mansari na dayon? Man sa. Ay, congrats brad. Palit din mi kuan ba ay kapalit ko og kanang bulak kay chocolate. Dabi kapilan na nahitabo niyo bro, kapilan na bro. Ha? Ang buang man mo. Ha? Ulay. Tayo sa ikong nagwapay na itabo sa inyo. Ay, kung nagwala pa. Wala yung Agay! Laan niya itong migo eh. Unsa? Ano, kawit ako siyang kamot, ano? Ay! Naminos. Naminos naman ka, George. Laay kay Brad, kay kanap itong mag-date mi, Brad. Yung iakbo, yung patuloy yung lips sa ako, di ko ganahan eh. Agay! Brad, kita ka sa imong mga amigo? Paggabi pa lang pagumasa pagkadlawon kang ana diretso. Ko sa diretso kadlawon nang imo sa naunsa ba di ayo? Yo ken ba ever uy. Ay ko ging nagkami pa mo sample sa imong uyab na nabuan na di na po naman ang mabuhat. Ay basta. Sige ka lamion ra man imong uyab na. Aya ra siguro brad kung magkasal mi brad. May pulis? Magkasal mi. Na! Kasal. Nabuan, Brad, di naman nauso ka naman, Brad. Nagplano. Ako kuwag simbahan, Brad. Ha? Wala nagi ko giadto gitawagan ko ni father atong miyaging adlaw kay na lagi kuan wala ko giuban. Kay dito ka nag-date ka? Dili ka plano ko nga magminyo mi. Di ako. Ito lang, Brad. Ay, papadalos-dalos nung sa mga... Nakatistil ka na kauyab lang usa ka bulang gusto mo ka magminyo. Isurvey sana, oy. Wa para ba kay ocular inspection na? Oo, tanawa sa dito kung okay ba, ana. Di man daw na maayo, brother. Di na Si maayo. Purma. Ay. Kapabag ba? Oh, ana. Uy, sis, kaminos ba? Saan din na yung anak, brother? Kanya dito, pag-aksyon. Pag kinamot, Saan sa dayan? Ay, sugot na pirmi, Brad. Saan mo nakita nga in love is sugot na pirmi? Ayun, sagpaon pa lang nung kuna. Ay, sis, di lagi. Uyab na manggod mo. Nung gani, wala pong testing sa anak. Na. Sige ka, basta di naman ang gamiton, bro. Muuplok na naman na. Ang galing! Muuplok na, basta way gamit-gamit. Na may sensor. May mo ng lusay. Sige ka. Si unya. Mag-date man ka mo. Unya, brad. Oh, unya, testing eh. Biray na. Kisa ko, bi, gamay lang ba? Huh? Gamay lang. Where? Dire. Uy, ginakayo. Uy. Uy, yeah. Ingon ani man to gito. Si Chrissy, asa si Chrissy kung gihangga to kiss? Oy. Ang galing! No. Not there. It's Ay, bastos. so gilok. Ang galing! Iyon. Ano, Nico, ha? Kadagan na kayo kasi gikiss sa ako. Gamay lang, bi. Dire lang sa ubos gamay. Daliog ba? Ay, gilo. Nico. Mabi ni gitudlo sa kong mga amigo nga dire daw kisan na. Uy, kamalong niya. Agay. Grabe, hurot, alan. Uy, ayaw. Di ha. Pagilok ko, ayaw. Dire pag ito, kingan ni Rodel, dire daw sa kilid daw. Uy, agay.
Bawa ni mag-ilok ka eh. Hoy ha, excuse me, dili kaya. Uy, unsa man Pwede ka? ba? Ano ka? Sige ka. Puyo, bi. Paubos na ko niya. Kani ba? May bastos. Ako gamay mo. Oh. Gamay lang. Hoy, bastos ka. Sige. May bastos. Tanaw ko gamay ha. May bastos. Iubos na ko gamay lang. Tanaw Robita. Hoy. Hoy, bastos ka. Puyo, anak ba? Gitno. Nico, saman ka? Tanaw good. Hindi na anak mo kakaroon. At least nga. Kuha ni. Tanawon kung ang sabay yun. Puyo, bi. Kabalo ka. Ubi na, usagit sa kuganan sa imo. Kato imo pagka-conservative. Dili nang aggressive kayo. Dili bitaw ko sa mga public place. Si public place, hindi mo gut kayo nanak. Karoon mo sige na kag kiss-kiss. Sige na kag duol-duol. Ginapaduol na nimo sa ako, Kita ra bitaw dili. Hawiri sa. Niko, puyo, rag. Mula iso kasi. Puyo ba, dili. Tara na. Manglakaw na tabi. May pag magkuan na lang tama ngaon. Halina, sige na. Sige. Pagkuan di ham, sabak ka. Bayad na sa tag 350. Ano ikatawa ka rin ko? Brad! Nico! Brad! Nico! Brad! Nico! Brad! Nico! Brad! Nico! Brad! Brother, o dabi, posa. Wala, buang man mo yan. Taysa. Naulawan ako sa yung trabaho. Tanawan ako mo good. So, naulawan ka, effective gito. Effective nga, giingnan ko niya. Kabalo, baka nga. Akong giganahan ni mo ang imong pagkabuutan nga di gid kabalo mo lihok ang Basta ni mo gikalit, wala mo gipakatay ito akong gitudlo sa imong Ala, gikatay. Tama na mga ko sa liog, dapit. Iya kong aksyon nagsagpa. Minus yun itong amigo ba? Brad, ang mga babae, Brad. Naanon, Brad, natunog na noon akong dila, Brad. Naman? Tunog sa kahoy. Hindi yun. Ikipraktisan mo na ako. Sa Luzon ako Uy, kakalo. Uy, bagyo kayo ni. Ano, Brad, ipagay tunok, Brad. Lapan tunok, Brad. Dapaw mo na, Brad. Brad, Brad, ang mga babae, Brad, yun na. Medyo pakipot-kipot gamay, medyo na ginaypuwersa gamay dayon. Ikaw, giingnan lang ka nga pagpuyo, nagpuyo sa rin ka. Tino na, Brad. Alam na uban babae, kuan para dili taraw bro easy girl, pero dapat agay. Una na mo yung don't. Oh, pag kuan mo yun, stop. Ulaw, bagi kay ko, Brad. Basta wani mo gi-follow upan. Nakahubo na ko, Brad. Ingnan ko na. Makaulaw, ramang kapag ilis diya, gihanap ko, Brad. Basi ka tong brief nga loy-loy kay Garter po. Hoy, bastos ka. Ha? Bago ito gi-order. Di ay? 3,000 ang... Ha? 3,000 to nga. Brief plan 3,000? 3,000. Unsa ko na nga brief pagod sa laset? Nah, gwapo to siya pag utot, Brad. Mabakyum, Brad. Tama na. Brad, minus yun ka. Katoy nga to, pasabot to, medyo pakipot to siya. Ay, Brad. Uy, Hey, Brad, ane. Natay, brother, kato na itong pinakakuan. Ninja moves na to. Ay, kani, mo na pinaka-effective. Wala, giwa pag inisipyat ani among gabuhaton. So, na magkakay balak. Balak? Una. Pagdalag alak. Pagdalag alak. Ha? Kanay kasabihan. Basta may alak. May balak. Yan. No. Kano sa mo magkita karong weekend? Karon na. Inom mo, inom. Ipasyat. Pasyat. Paim na katong tasog alkohol. Tasog grabing alkohol. Katong hindi lang pampamilya. Pang sports pa. Hala? Yan. Brad, ipahubog. Ano mga babae, pag mahubog na, wala na dayon. Magawas man ang tinuod yun nga ganahan day sila. Tinoda. Pag mahubog sa ano na, Brad? Pahubog dito na dayon. Luya naman na, di naman na. Palaka na dayon. Naamang yun na yung mga babae nga pag na-allergy sa ilim nun. Pag mo inom, mubika lang kalit. Sagulag, Dixon. Sagulag. Ilo, man yung patan. Imo. Lain man na imo. Mami ko nga silito. Ay mo
ingno nimo. Pag inom na, bika na, automatic. Sa ngalan ba nga nag-uyab mo? Lain Nagin kay ay gusto siguro nimo. tan-awon, Brad. Dili man na ingon kuan kay uyab man mo, dili man na ingon nga burag di maayo kay uyab man mo. Isip kung di mo uyab. Dili sila lain. Mura kag nang rip dia, di na maayo. Ano na lang, isagol na lang sa iced tea. Ha? Isagol na lang iced tea. Hard. Ayun ang kuan. Mga beer hard. Isagol pa. Ipainom. Dili luoy, Brad. Ay, sa ngalan bang uyab mo? Ingon alam tong trabaho ni Boy Negro daw, Brad. Oy! Ipapauli na nimo na. Brad, promise, inom mo hard drinks. Automatic mo sagot na. Hubuga. Sugod na, pag mahuman na wala na, tuloy-tuloy na din. Pag sugod, really, suday na. Hubuga. Hubuga, Brad. Abi mo na kung okay na ka kay... Kasi okay na, mo sa ibo. Nagpuyo na mangod ka, good. Kasi nagpuyo. Pagpaak na ko, kipaakod ka. Abi na kung okay na ka. Wala magod ko na ingon ka, okay to. Wala ko na-expect nga buhato na nimo sa ako ang kalawasan. Sorry kayo. Imo akong gihubog. Imo na yung gilaptan, Nico. Sorry kayo. Sumbong yung tinga ma. Ayun lang, good. Sumbong yung tinga. Laban taga ni Consieldo. Sorry Kevin. Ngayon mo ito gibuhat. Abi na ko giganahan ka. Kasi giganahan. Gibalos mangod ka, good. Bubog ko ato. Pagduot ako pikas dingding, imo pag kong giduot sa pikas dingding, ito. Balos to. Sorry, Kevin. Sorry kay ba? Sorry na, be. Wala ko na-expect mo itong buhato sa ako. Ito yung ginibog-ubog ko. Wala, sorry na ba? Sorry ba? Tingnan ni mo na basta mag-sorry na. Sincero? Bibi, sinang bi? Sorry. Wala yan. Hindi sincero. Pagkabangga. Sorry. MOR. Naibawaan sa iyang papang naitabo. O pailan daw ko og kaso aning kaimtanga. Hala! MOR na ba na kaso nga uyab man miduha? Sabi mo, giganaan siya to kay pagkahubog niya ta. Hamis man kayo. Tinoy gid ang chismis nga hamis kayo. Hamis kayo, Brad? Saan mo nakita, Brad? Grabe kahayag. Amo ba? Burok fluorescent. Iwag ko na ako, Brad. Ayaw ko kasulod ato dahil nga nakanggiingno nila kanang bitong tag 350. Ngit-ngit pa na na. Mura siya fluorescent siya regahayag, Brad. Ambot si Rico Suave mo pag-iingon. Mapalik lagi na yun. Gilakaw nung Boy Negro. MR, please! Please, unom na ko kaadlaw ay tulog. Nagniwang na ko na namiyaok na ko. MR, pwede ba ko makaswalay naman may relasyon? Madapa ba ni? MR, please, ulti ko sa akong angay buhatan. And so much more! Sa kulitan, rumaransyada! Uber Kwela! More! Come on! Sa
katugtugan umaariba. Wake me up. More sa umaga. More sa umaga. And so much more. More sa umaga. 8:42 at nagbabalik ang mga hila sugaro boso para sa Amor Balita Talkan. Ito po ang hari. Check na. Ito po ang hari ng mga hilas, Bernie Bidok-Bidok. And syempre naman, kasama niyo ang pinaka-feeling Maria Filingero. Ang pinaka-swabe, Rico Suabe. Ang pinaka-tanan. Settle for less. And again, Friday today. Kaya naman every Friday, makakasama natin ang attorney konsihal. Kanina mo dilihilas. Amo, puro man mo pina. Unsa man lugar ko? Ha? Puro man mo pina. Kahilas, Kailas si Mang Kogaling. Oh, ikaw. Attorney James Judith! Good morning, Dito, maupay, Burns. Maupay. Dito, Maria, sa atong mga suking tigpaminawan, sama sa naanan, Bernes na pod karon. Ninin na pod ta mo tikik kahanginan. Kay para pag-alagad kaninyo, paghatag og tambag nga may muhatag kalamdagan ninyo. Subli, maupay. Kaya mong morning attorney. Okay, kaya po kumati magitputan, Burns. Kaya mo nagingon nga everyday I love you. Pagpunta sa buntag, sa nga ginawa patag, kakita nato ang binuhat sa Ginoo, atong magpasalamaton kita. Kada adlaw gina, Burns. Everyday. Wala nagpasabot na tungod pa sa atong pagkabatanon. Na kining assured taas-taas palug atong panahon dili. Kuan kita, Burns. Murag kinahanglan ang imong batasan ana nga mabatanon or hingkod na, pitalis gig ka nga, hunaon na to nga kini, ato gini nga ulahi nga adlaw. Kaya wala man kita kasiguro, ingon nila, di ba? Make the best out tomorrow of every day. is not promised us. So let us make today, take today the most of it. Tanawa ito mo gano'n dito, natulog lang. Tao nga yung istorya, di ba? Condolence day sa condolence. pamilya day ni Lito. Sige, lagi po bugal-bugal. Unsa pinito siya asawa gani? Ratonil. Ratonil. Ratonil na yung mga Ratonil taga Initaw. Alubihin mo Initaw, yung gingon matikaw. eh. Fernandez Ratonil. Pagpaabot day sa atong pagpasubo sa pamilya nga Ratonil, na in-laws bali ni Lito Iglesias. Okay. Anyway, sumura to. Wala pa rin. Bye, thank you so much. Thank you. Si Nico. In fairness ni Nico, Nico? abi niya sa high school, galing abi kayo magpari. Kaya bitaw mga tipo, bitaw ako na misa sa school mo, itig assist. Ay! Sa mga pari, buutan. Grabe ka, buutan. Buutan nga ta. Ha? Ako na. Sa high school. Alta server ko niya sa Kristan ko. Pradimi mo to. Malagi dahil na. Basin, marbuton ako, kaya naman nun ay kasabihan, kung bugal-bugalon nga bata sa bata pa, pagdakuan na, buutan. Buutan. Pero itong mga buutan sa bata pa, mga bugal-bugalon na pagdako. Okay mo. Mo siguro. Objection, Your Honor. Murag mo ba na aday na pagtunan ng gimo? Di basta ako sa Kristan gid ko sa Bugalin na una, buutan Burns. na taga Sa San Antonio. Ano gani mo mga taga Nazaret? Lalala na dahil. O sa grade school sa Xavier. Na wala naman noon to, dugay naman to nawala. Na si Mr. Asidera, mo gyud to ang vice principal. Ako gid ang nila permi ka pilion nga mag-serve ko na functions na okasyon sa Xavier University Grade School. Pangita to si James kay gusto namo nga kato siya ang mag-serve. Kasahalad, tinod na. Nga mapailan yung sahalad ng mga sakit. Muata ka pare. Dili ingon nga naagid lugar na sa ano opisyal. Wala tayo. Sa puloy, dagan naman kay ko kay lalim ka matag misa, sige lang na imuhatag og kanang saging. Napuno naman yung saging talan. Ang pare mo bahin, Burns, wala sila, para sa inyo, pang snack ninyo. So, galaan ko din. Bantog na nakainom po migmumpo ka niya ito. So, inom din mix of things sa una niya. Uso pa bito. Ambot ko, napabagyapon na karon Burns, Rick. Maria, katong, paan bito nga tag 250? Nga, upat bito nakabuk, cheese bread kunuhay, giingon, pero di gusto cheese good, pero mararagod to ka ng ikumot-kumot nga, ka ng panos na nga pan, cheese bread man na ilang giingon.
Dili ka nang murag halop lang. Pay. Pay lagi. Oh, pay. Oh, pero dili. Pula-pula, Cheese pula. bread ang ilagyan. Lahi sa tumpay. Pig pie man to. Pig pie. Oh, pig pie to. Katong pula bitaw na. pula-pula, Bahaw-bahaw man. Lahi sa bahaw-bahaw man to. Bahaw gyapon siya, Burns. Pero giangkon nila, gipaangkon kunuhay nga cheese bread. Nga yellow bitaw na. Kung imo gyudong tipakon, hindi ba imong si akon Wala bali gi cheese. apan. Wala mag-cheese. Katurang coloring. Ragod nga. Di po Giangkon na nga cheese bread. Nutriban. Di po na Nutriban. Dili po lang ang Ay, Nutriban. Nutriban, Ato kay bulgur, bungo gikas Nutriban bulgur. kung butsumahon. Bulgur. bulgur. Oh, so Ano ba yan? Para anak kayo. Croissant? gatagaan gid mi sa So, ang pare naibahin. na lang Sa discretion kwarta, na lang. wala na. Ha? Sa kwarta. Di gatagaan gid sad mi og kwarta Burns. Nga pag snacks lagi mo to mo ipalit atong mga pan. So, Nga na ta kwarta. 250 nga ang soft drink sa una bantayan na mo tag 5 pa tong at 3 pa 250. 250 katong kuan na 500 ml. Nawala naman pud karon na 500 ml. So, at di lang ko magsabaon sa tong tuiga kay basi makatagna mo pila to edad. Oh. Basta ang pamiliti sa motorila nakasapon ko Burns 25 centavos. Grabe ka dugay na. Pamilitihan sa motorila. Huwag mo mag-expect ha nga 25 nakakatiguang dahil. Dili magtiguang. Sayaw mga choy. Sa pila lang katuig Burns saka na yun. Mangit. Ninyo dugay na gyud kayo Ang to. ako gyud. na Ulitin nga eh, karon. ko, katong among per 7. unit sa college. Ay, 5 5 pesos per unit kami. Pero kanang imuha, tiguangan po ni mo. Sayaw mga choy. Choy. Usa ka fast food chain, burger, nga nauso ang pinakabarato nila katong ilang basic yun nga katong na Katong combination burger o fries saka- ug soft drinks 19. 19 pesos? 19 pesos? Oh my God. Di ba inala Tama, mo ang price range nila sa tama, una Rick, tama. 19, 29, That's so 39. Ang ako na naamtan, 25 pesos ko. Ako na 19. So gamay ra ang atong ligas. So ayun 39 na ako. na Bert, gamay ra atong ligas kayo. 39 na mo. 39. Uy, Rico, nung Ang pagkabata katong nga, pariya man tag-edad. 39 na ako. Muna ako na. Pila na yung value meal mo, 39. Maria? 39 na. Pila na mo Ang naamtan imo ni mo? bila namang value meal. 89. Sa 89 sa katong pinaka basic dili oy. 89 na karud. 89 Uy. na. Cheese na na kato na lang cheese or Katong katong ba? kwan lang basic Burger lang price o burger. kuan. 89 lagi na. Di katong regular lang lagi wala pa cheese nga burger. Kung ang burger lang karon, it's already 34 Oh, pesos. solo ba a la carte? Ang solo burger 34. 34. Oh, kung a la carte Kung lang. with fries. Pero kung with fries Kung o with soft fries o drinks, soft 89. mahal na din. Ay wala pa 89 na din. dili pa na kato cheeseburger. Lahi-lahi po ng price ng Tanawa cheeseburger. mahal na gid. Kaya na lang, para mas klaro. Ato, Ang basic sinihan to, sa una, 19. kuan pa. Lads og upper lads. Okay kayo. Magbuot sa una ba? Sugod Wala ka. yung mga sinihan. Sugod ka sa Alaw kanang na, first alas ka 9 showing. na ka sa gabi gawas. Pwede na ka sa last pulsyo mo gawas. Parang wala na. Wala yung mamadlo Magbalik-balik. na. Pwede ba ka magbalik-balik? Pwede ba balik-balik before? Sige Ang lang. style sa uban, ang primero nga salida, primero nga run, ila sa makatulog sa sila. Oh, matulog sa... Dito na sila sa last pulsyo. Or kung nakasulog ka sa tunga-tunga, ayaw na ka magawas pag balik na po dito na po sa asa mo na human. Kung musulod ta balik sa konseho mo na to ibalik ha. Mga mga panahon. Karon kung makasulod ka, late na ka, 20 minuto. Wala na, dili na pwede. Oh, Tapos pag human na, wala na, gawas na, tanan. oh, bawal na. Pero, negosyo kayo mas igaling mo pagsulod na ka ko nga, miss, amo na lang risko, balag, late na may adili. Wala na double karon sa una na Wala double. na, alkansi ka. Gansi karon negosyante na kayo mo karon na. Sige, sulod Mo na nga tutukan Muna yun tong mo, plataporma. dili ka basta-basta mo mutanaw og sini. Muna itong plataforma. Forma na to, ibalik na to Ibalik sa una nga, na double. Nay double. Oh. Pwede nga alauna ka mosulod, alas 9 na ka Dili ka magawas. babagan kung sana ka na isara ka salida imo tanaw. Dili ko gusto di tama. ano sana Ibalik ka na mo to na, gawas. ibalik na to na. Ibalik ta na. Ibalik na to na. Di ba di pwede ibalik ka sa kahapon? Kasi nga mga sinihan ka. Correct. Di ba di pwede ka ibalik na tong kagahapon? Ha? Malikayan. Para malikayan ang privacy. Oh, atong Balik-balik ganon. ba yan? Ibalik na to. Balik. Sayaw mga choy. Choy. Nga reserve.
Kaya katong maguyab, at least makuha gito nila pinakakanto. Oh, dito Paunanay lang, magina paunanay. sila. Wala reserve. Kaya dito magina sila sa Dito pinakaulay. sa pinakaulay. Maklaro ba hindi mo ka ng mga... Kung asang pinakangit-ngit. Naay daotan nga tuyo. Dito magina sila sa katapusan, last row. Dito sa ibabaw, di ba? Sa upper lands. Alam mo, masay barato nga motel sa Unagod. Wala. Sinihan man sa una uso, Burns. galing sini. Tingala na lang ka, ang duha kalawas na, di ba naikanta two bodies become one, na usa naman sila dito sa taas. Duha man dito sila. Pero pag ingon nga na ay nahitabo na Burns, ginay sinihan sa una nga, grabe gid usa sila, grabe gid hagos lalaki kay hindi gid siya makigbulag pero ay na murag false alarm to pero naay nakasingit sunog. Ambak ibiyaan niya yung Burns. Unahan pa. Wala na to live? Tinood na. Ito siya. Nakita sa babae. I-presume na niya nga. Di nagid ko niya balikan siguro. Sa sila. Kanagtungod lang adto. Nawala na yun. Pagdamay. So nagpakita lang sa daan. So Grabe, sweeto kayo si Attorney Story. Dili po. Tuloy na siya, ha? Dili po di kawad to. Dili ako. Gistorya na, may mga bitaw ingon niya nga, wala na ako, balika, Brad, kay sure magi ko bulagan, giko ni ato, kay nagpakita naman siya sa color. Balik ka ito letter sa nalayo naman. Ay, naabot na tagsinihan, Attorney. Sa parion ni siya buutan nga bata. Okay. Ato lang i-review nga ang letter sender, buutan, parion. Baet. Tapos bugnog simod pag yun. Agoy, gino ko Nakabarkada pag yun ang mga amigo nga mga chick boy nga manyakison. Ay, bugno si Wala yun. Tapos pag panguyab niya sa babae, giabayan pa. Ay. Giabayan pa, gitudluan pa sa pagdiskarte. Ay, di kit siya makasulti. Mo galing. So, imbis nga gigugma ko, ikaw gigigigita ninyo, Iro. Mauna. Kilo kong itlog. Karon, peles nag-uyab. Ay. After 1 month, gikansawan na po sa mga tipaghak nga mga barkada. Ha! Gig na naman sa nga, wala pa inahitabo, 1 month. Kaay katuman sa DFDI. Kani bitaw sa ganing kantsaw mo, gini makadanig yun. Mo, lagi ka na... Usahay nga naka sa saktong dalan, tungod sa kantsaw, imo na lang boto bisag dili kay nga nga pagkaklase nga pagkatao. Ay. Sa nakarespeto sa babae. Pero ino nga balaa sa balaa kay nimoy 1 month wa pa initabo so ka balaa sa kay nimoy. Kami overnight. Mao na paggabi pagkadlawon wala pagkabuntag ugma wala kang dayon hinambol di na lalaki pa ka ang lalaki magigarbuso gyud na. In nature o netandog ang garbo. Gi-action og attempt ang uyab. Pag action og attempt medyo dili gana ng uyab. So ang barkada na pun mo ni sulsol na pun kani king barkada. Kasuhan na niyang barkada. Kasuhan Burn. Kaso ka ng mga tisulsul. Sila kasuhan. Gisulsul. BI. Nag-suggest na po. Unsa naman sa gi-suggest? Paim na, hubuga. I-hard drinks, anak pa. Natanawa na noon. Im na, pahubuga. Kay kung hubog na daw, di naman daw na, mubalos naman na. Di naman din nakasukol. Adios. Para na initabo. Ug tuod man, bisang nagkurog-kurog man, despite siyang kabuutan, tuod na ning tigsulsul ani, iyag yung gibuhat. Nagmalampuson. Nahubog ang bae. Ano? Nagtagay gyud sa himaya. Adios! Tabi mo po sa laki nga giganahan na kay wala man mo sukol, wala man mo ingon nga ayaw. Kay nahubog naman. Nihigda na ta nahubog hamis man day. Puti kayo maanyag. Murag fluorescent. Diyos. Murag fluorescent mato panilito. Isag palong ang suga hayag yapon. Di na makiuso ka ng fluorescent ko naman garon kana ba? LED lights. Kanang di ba? Floodlight or Paglights. Wala na nihayag murag fluorescent. Mura banda pagit sa amin. Porsilana lugar. Porsilana mo lang. Mura lugar kanang sa una ba nga gagamito nato nga mga kanang unsa ni kining kitchenware kani sartan. Sartan. Storya ta din Attorney ka relate mi tanan. Lula ba? Hoy! Kasubay nato nga style. Pagmata sa bae perting hilaks bae oy. Naibawaan man. Ano man? Kasi siyempre naitabo, tawad di man siya ganahan yun. Kabalugit siya nga naitabo. Naitabo, ala kay pagmata na hubo na. Diyos. Basi gihubuan lang. Sakit kay Igang. Lain na. Nagyoday ko na naitabo. Ni amin po lang laki kay butan, be, para tong laki. Ay, okay. Honest naman siya. Abi lang gini ang akuan, grabe gini ang sorry. Ang problema karong inibawaan masamahan. Diyos. Pero be, kangamahan, be na muriak dayon. Di gibaharan karong nga kasuhan.
Mauna ni karon. Taingon man siya nga, uyab man mi. Gani, oh. Naman may relasyon. Sa ngalangan ni uban dito sa motel. Oo alam na. ka na nakins. Ana beta mga laki usahay. Ano, apilon man kunin mo? Dili, si Rica. Oh, sige. Sayaw mga choy. Ito mga laki, pag medyo muhatag o medyo sinyalis ang babae. Naman na. Sa ngalan nga nakipag-uban og inom, niinom mo. Medyo na Ang babae magitang naay-control kung sumahon, Burns. Paop, ni uban sa motel. Kabalo naman ka sa buhaton sa motel. Ano ni uban man ka? Ano bitaw? Marag ka na nga mga signal, baka na conflicting. Alam ka na nakin. Dampa. Kaya ang babae, pag di ginagalan sa lalaki, di magyun na sa muuban. Di man na kutsi. Moristro na gidaan. Mangulipas. Ay, naman ay ko'y kuan. Anak na sa ngalan. Ni uyab pag, gisugot pag yun. Samot na nga, medyo confidence siya. Mao lang karon ang pangutana. Mo na pangutana! Dili pa na pa. Ako pa intro klaro pa. na. Klaro sa man. Pwede ba yun? O nabagi ba siya nga pwede siya makasuhan kay iyak kining nakikilawas siya nga hubog ang babae bisan pa man na sila na relasyon og niuban. Mo na pangutana? Mo na pangutana! Oh. Ang tubag! Ang tubag! Ang tubag! Ang tubag, Burns. Pwede kasuhan ang uyab. Ang lalaki? Nga iyang nakigilawas siya katong lalaki. Katong sakristan. Si Nico. Si Nico. Nga iyang gilabtan ang babae. Kay pagtod, kay uyab, malagi ko no sila. Pero wa man ni sugot ang babae, ni-react ba ang babae pag natanan niya, di ba? Kawasan siya. Ni-action ba sa ating permiro nga magkigilawa, katong dili pa hubog, dili gid ang babae gusto. So, iyang gipangitag pamaagi, diskarte niya, iyang gihubog. Sa dito nga pamaagi, kay dili naman makaresist ang babae, kay luya na baya, di ba? Hubog baya. Mao din gipahimuslan niya ang higayon. So, kung inala magaling Burns, Maria, Rico, hinatay gitawag nga, maski tuod nga gamito na nimo nga depensa nga uyab mo, pero kay nagrehistro naman ang babae, nagpasabot naman ang babae nga dili siya. Pero tungod kay nahubog ang babae, naanay gitawag nga diminished capacity doctrine. Okay. So, pasabot kay dili makatarong una-una, di makaplastar ana. Tama. Burns, kung hubog ka, may lagi si Maria na, kung i-confirm ka Maria, tama ba? Kung hubog ba ka Maria, di ba ka makaunang nagtarong ana? Wala may laki sa inom. Di na ka makatarong una-una ana. Ana na lagi mo sa imo, musugot ka. As in, nag-dizzy ka. Ayaw. Wala kayo ma-remember. Speed it up, speed it up, speed it up. Gihimo gyapon ang pagkahubog sa babae, mo'y gihimo ni Nico nga higayon. Gipahimuslan niya para dito mahilabtan niya ang iyang uyab. So kung inana manggaling, pwede makasuhan si Nico. Rape na siya. Patay, rape pag yun. Rape na siya, Dili Burns. pwede na idepensa nga uyab sila. Dili na magamit. Niuban man siya, kabalo man siya dangan may tabo. Dili, Burns. Kaya may ang babae nga dili. Naguban lang siya, pero wala nagpasabot nga. Naguban ko sa imo sa kani nga bagbanding na to. Motel man na attorney ka ba? Alam ka na nakins. Alam ang Bible series lang ta sa motel. Mausad lagi. Mausad na. Usay conflicting pero dagkan magud nga mga kaso, Burns. Nag-ingon magud ang Supreme Court nga wala nagpasabot nga naguban ta sa usa ka lugar. Muuna din ko sa imong himuon. Nagya po'y limit. Ingon ang Korte Suprema, Rick. Binuwang. Burns, Maria. Di ba, maski sa ato lugar binugoy nga. Niuban na ba sa ako? Alam na gina. Kung ka uswagan. Alam na sila magsadsad sila, niuban na gud paguli. Sure na. Di sure ball, di ba ina sa binugoy nga? Di ba? Sabot, normal gyud nga niuban na sa imo. Ha? Anda? Di ba? Okay kayo. Alam ka na nakins na. May gani kay gauli ko diretso na. Diba? So, ingon ang Korte Suprema ginagyon na Burns nga, kakitabo na, normal nga. Naguban mo sa usa ka lugar. Naigihimo sa imo karon then glami na nga, sige, adto mo sa usa ka lugar. Unya, wala nagpasabot ko no, ingon ang Korte Suprema nga, kay nag-uban siya dito sa imo, wala nagpasabot nga, pati katong ang pinaka-ultima nga himong-himuon sa iya, yung pinaka-himuon nimo sa iya, katong pagtabo sa duha ka bunguton. Oy. Nisugot na siya adto. Kung nisugot ba siya nga uban siya sa usa ka lugar, para ra nga pag-uban ninyo dito. Matod pa sa Korte Suprema. Uban lang, uban. Gi-bypass ba sa Korte Suprema? Katura. Pero kung nahihimuon niya sa imo para to pakigilawas, unya nagsupak ang babae, nagpakita na siya sinyales nga dili siya. Ayaw to pay musla ang pagkahubog niya nga mo to hinungdan nga mo mawala ang niyang depensa. Okay.
Kay dili na wala may laki sa inom ba Burns. Mura bitaw dili mayong paminsar mo na bigay ang babae. Okay. So mo na pahimuslan na yon sa uyab ang higayon. So ingon na Korte Suprema, ayaw hunaw-na nga nag-uban siya sa imong nga lugar nga pati na lang paglugos, pagkigilawa sa iya, imong himuon. Kay ang iyang pag-uban sa imo, sa katulang, kay uyab baka mo. Wala nagpasabot nga, automatic na din to i-presume nimo nga makigilawas po siya sa imo. Okay. So ang kaso dia, rape, yun, sa kategory siya nga rape. Yes. Kay wala man isugot ang babae. Unya, kung i-presume nimo kay uyab man mi, lagi, pero dili man ka makadahom nga ang babae Rico makahatag og full consent kay hubog man siya. Kay hubog siya. Mao na gitawag nato nga diminished capacity nga doctrines. Okay. So dili ka moingon nga uyab mi. O lagi hubog lang lagi siya pero uyab man mi. So gipresume na ako nga musugot siya. Dire, kaning hubog siya nga nakigilawas. Gihubog siya, no? Gihubog siya. Oh. Pero nagpakita siya o nga dili siya. Pero nangitag diskarte. Regardless ba na to, diba? Kung, for example, ang story na to, kay gihubog man siya. Gihubog siya. Wala sa gihubog, nag-inom lang yun sila. Nahubog ang babae. Dahaya siya. So, the same ra na siya nga na story. The same ra gyapon kay dili maka-expect nga. Kaya ang ato mong ipalabati, ang matod ba, ang judgment there is, wala mong sa sayang paminsar, bara hindi niya makontrol yung mga desisyon kung masukot ba siya o dili, kay hubog man siya. So, regardless kung gipahubog nimo siya, gihubog nimo sa tuyo, or wala nimo gipahubog. Or nag-inom-inom lang, for example, na party. Yes. Tapos nahubog siya. Tatay Miggy, naka-miniskirt, nagbika na. Agay, kalami. Nabe na meaning ka ng mga skirt, di ba? Asa ang yan? Ang mga slit. Where's the CR here? Like, I wanna pee. Can I pee now? Kato nga slit na attorney kay tanan man. Tanan angle. Ay, tanan gito ang slit na yan. Tanan angle. Dili dito sa kilid, sa likod, o sa tubangan. Tanan. Ayan. So again, atong klarohon, mahulog na sa kategory nga rape and bisang pag na relasyon. Maskin pa na relasyon sa ngalan nga gihubog nimo siya. Oo, nga wala. Di man ka makaingon nga uyab man mi unya di man ron so pag-prove ana sa korte, no? Mawala, kung wala mo kung wala mo kamera, wala mo mga ebidensya ba nga gihubog. Dili mo siya manangin lang. Pagkiyon ako ni Kiyo ang butya. Pero na may circumstantial evidence. Na may circumstantial evidence. Diyan naman na magbase. Ebidensya nga nahubog siya. Kay kanang kaso nga rin mo nagingon nga he said, after a week pa ka naka-decide, wala na ka-ebidensya nga nahubog ka ito. Muna ilisod na rin kayo pag... naman na yun uban nga magka-testify Burns nga nag-inom mo. Naman, di man pwede nga sa usara mo ka lugar wag na sila sa room na nag-order na nagdala rin ilim nun. Pero naman po yung makasaksi, naman yung makasulti nga. Pagtagi pumagi. Nga nagsulod yun mo. Buta na nato, defense advocate ha. Sige. Sa punto ni Bernie nga. Pero dili man, imposible man po Burns sa inyong gibuhat sa before o after nga walay nakakita sa inyo nga nisulod mo sa maong nga lugar. Kung sa inyo gibuhat, imposible makaya na. Atong istorya na ito ni hinubog, katong ka nang pangkatulog, ka ng mga tambal-tambal. Oo, naigay butang nga uban. Kanay nga na lang, kung dili hubog, parehara na. Parehara gyapon Burns. Ha? Dili no kaya nakikibutang. Di ba na ilang sa ilang gipangingon kuno na. Di ko kabaloan na gyud. Ay, wala ka kabaloan. Si Lito. Mas Lito, ipatawag si Lito. Kanang, na ako na ilang ibutang dito sa drink sa babae. Maglupasay ka. Oo. Kaya may... Dito na na yun. Seriously ba, naiburag artista na itaboy nga na ba? Nakauban niya, co-worker niya sa show. Artista kaya pa ba yun? Walang i-disclose lang si pangalan. Nag-uban lang daw sila sa condo lang kay social. Condo. Condo. Nalagi pa inom sa iya. Tingala sabi, maglupasay mag-isa ba? Tapos, borasag half awake. Pero mura di siya makasukol. Makita man niya nga. Luya. Dili makaputa. Yubuan siya, pero mura di siya makasukol. Mo to. Mona Burns. So dili lang hinubog. Dili lang hinubog. Bisag ka nang gikuan ka. Basta naay unsay imong gigamit sa babae nga ang babae maluyahan, diminished capacity lagi. Kanang di na siya makaput up og defenses. Mo na nga appeal gyapon na siya, rape na siya. Di klaro tataw gyud bali atong revised penal code nga ang babae gani nga wala sa saktong paminsar. Kay naa kay gihatag saya ilimnon nga makahubog. O baka unsa ba nang makalupasay o sleeping pills unsa pa ka nga tambal daw sa gibutang nimo sa iyang ilimnon makapagana basta diminished capacity mo na Burns nga rape yun na kay dili maka-presume nga uyab man mi nisugot man siya nag-inom man mi sa usa ka lugar dili na automatic nga kining unsa ni kanang considered na to nga ni sugot na siya. Nahitabo bitaw na dinis Cagayan nga nag-inom sila.
Nga ang depensa din sa lalaki nga, uban man po siya. Nga, na birthday, nag-celebrate na may birthday sa akong kauban. Nga, ni uban man po akong uyab. Hantod na lupasay din itong babae. Nga, nakaplastar. So, ang katong mga barkada nga nag-inom, gang rape, bali. Uy, simbahan, tama na din ang kaso. Tama na yung kaso. Kaso dinis Cagayan de Oro, di ba? Lupay-pay naman to siya. So, pero ang gagamito din, pirmi depensa sa lalaki, uyab man mi. Nya sala man pud niya ilang gidiscard ang uyab nga doktrina kay medyo wala kay toy kusog. Ang ila na pud din pasumangil nga ngano ni uban man pud siya. Nganong kabalo man siya nga mag-inom nga birthday man. Sala niya. So signal ko no to matod pa sa depensa sa laki, signal to niya nga sugod siya. Kita pasad mga laki. Kita pod, pag di ba? mo chat mo hi lang ka sa chat, pag mo siya hilo, oy. Dako na din kayo na para sa tuop. Uy, ni hilo. Medyo ganahan ni siya. Nadayon. Di ba? Okay. Lain na po na siya nga kaso. Hilo ka may gana. Salamat at ko James Junet. Ay, muglit sa ako, Berns. Ay, kalimti sa konseho mong ibalik ang Ang katumaas unlimited nga na double. Unlimited. Ibalik na to mo na to plataforma di gobyerno. Pero Berns, ako sa i-greet kay Masing Magmahay, Berns, ha? Si Queenie Jill Oxtero nga taga imong kabarangay, Biugo. Biugo og si Albert Bangkod dia sa basanay manukan dia Burns di na nato ibungat kung unsa nga kanang lechonero ba kana sa manok lechon manok si Albert Bangkod og si Queenie Jill Oxtero og si attorney Chubasco kainya pirmin ginagapaminaw og mga taga kani mabungat ginato kay wala ko nakuha ang pangalan mga tanan nga gatrabaho bali or staff pod sa og crew sa Caltex Gusa Burns kanay 24-hour nga convenience store. Okay, so na monitor yun no adto ko ala si Joe Romantico late gihapon si Romel Alaba why changes kani pamate Jericho Rosales Bernie Pitok syempre kasama niyo rin yung pinaka-feeling Mega Maria feeling era ang swabing kuya ang pinaka-swabe Rico Suabe. What if symptoms persist? Consult your doctor!